Good morning sa tanan. Ay karon ikadwa na tong adlaw ron sa pag-shoot. Pag-practice sa inyo mga gusto nga may tabo sa inyong kinabuhi. So karon atong buhaton action. Yes, direct. So mo na gituyo ko na dala ko ana ato ang props para magamit na nimo. Sige, alikod. Dripping alisa. Sige. Punong hay. Mo ni mong baton ang bisagod. Mo ni mong baton. Ay kalaban diri ana ka. Dibud ka diri, ana ka diri. Anton! Nagtukag ako kabalon sa imong tirada. Ako'y may nayak ni mo. Murag something ingon ana god. Pero dili kay katagag script. Ako lang makita nga kanang murag impront to god. Kanang imuwarang sarili nga gi-construct na pag-istorya. Para di ka maglibog. Ang ako lang tanaon, ang dawi ka mag Bisaya o Tagalog, direct? Bisaya alang. Bisaya, walay Tagalog. Bisayang artista ba? Tanong. Bisaya artista. Bisaya alang. Bisaya lang. Pero ikaw rin magboton sa imong istorya. Ako rang panidaan ang imong pag-acting kung pwede magyod. Sige. Steady lang sa akong duha. Pinara mo ikuan doon. Sige. Pwede na mo lingkod na direct? Pwede na po diya. Magtindog mo. Tindog mo diya. Pwede mo lingkod direct? Pwede. Anak ka diri. Murag mo anak ka ba? Silving Gira. Anak ba? Anto! Ikaw na bahala na. Kung sa'yo mong pangkat. Usay pangalan direct. Ang lisan. Girard. Ako ni mo diya nga. Karding. Wala ka nga. Tasa, ang kamera. Okay, lights, camera, lights, camera, action. Bimboy! Sumuko ka na! Ay, wala dahil. Kuhan dahil no? Bisaya dahil. Bisaya. Tagalog. Sige. Ang kuntirada mo. Bisaya lang. Sige. 1, 2, 3, action. Bimboy! Ugasa man ka, dialang ka! Kay diri rapod ko! Ayaw, muna may manghihimong panik. Ay, Kuan na usab. Kumbaga na kay kalagot o unsa lang something. Sige. Hindi ba klaro? Saan mo an taga script? ay na lang direct, ay na lang. Sige. 1, 2, 3, action. Bimboy! Dawas diya! Para makita nato kinsa gyud ka kaisog! Isa ra ka kabala! Patay na ka! Good. Okay kayo. Okay kayo, Amelia. Sunod imong buhaton. Isa ra ka kabala. Usahan. Ay. Gawas ka diya, anak ka. Mo anak na ka. Murag Pasulong na. Oh, murag pasulong na sa mo to ha. Ang kamera ha, kung asa mo dagan sige Brad, sunda. Sige. Lights, camera, action. Bimboy! Dawas niya! Nagdi ka magawas niya! Ako'y muanha niya! Bimboy, asa ka? Direct, okay na? Direct? Good kayo. So, okay na to, ambis na. Ay. Good kayo. Karon dito na punta kana na pong naay babae. Hostage? Kana na pong naay babae. Try ka nga naay babae. Tara. Ang try ka nga naay babae. Sige, direct, sige. Sige. Try ka nga naay babae. On. Ali. Grace. Ali. Baga. Dira ka. Hostage ni mo si Grace. Hostage mo. Ang kamera. Kamera ba? Doon eh. Hostage mo si Grace. Tapos example ba? Ano ba? Example. Once nga mutugan ka sa imong pamilya, di na jud ka magmahay nako. Unsa man? Mutugan ka o muhilom ka? Ang anak ba? Murag ginapahunat-hunat gyud nimo. Sige. Anak ba? Pwede po na nga. Pakaslan ko nimo dili. Or unsa man? Murag ko nimo siya ginakuan. Yadlaw kon. So ingi ana atong sin. Murag mo siya ginahadlok. Tapos ang imong buhaton guys. Ayaw po. Saman? Sige. Ayaw po. Ingin ana imong kuan. Pakiluoy kasi pakiluoy kasi ha. Sige, i-try. Ang kamera. Narawang. Camera to. Okay, lights, camera, action. Action. Action na? Sige. Sige, usap daw. Take to. 1, 2, 3, action. Action. Unsa man? Musugot ka sa kuwa? Kay di ka musugot sa kuwa na ako'y gibukingan dito. Unsa man? Yo ba? Ha? Musugot ka dili? Mustagon ko ng naong nimo. Uy ka. Okay na direct, okay na? Okay. Pero i-try ka isa rin. Kulang ka. Kung ba lahion na po na ako ang kuan si Magtian. Okay.
mana na po ka. Sige. Kung di ka madala sa naingon ani, tarongon ka ta. Sige, good. Anaan na po nimo siya. Ano po? Ipadapli ng kusil kay basig mahadlok pagid siya. Na, ipadapli na po nimong kusil. Dayon tion, baba. Murag kumbaga kung Tapos, alaon. hindi nakukuha sa Santong pabilisan Santong dasalan. sa kuan sana hinay-hinay. Pakiloy sa mo. Lights, camera, action. Unsa man? Ha? Okay na direct. Okay na direct. Karon, ay di man mo sugot si kuan, ikaw Ako na po Ashley, direct. dito ka sa loyo. Dito ka sa loyo na. Yeah. Mayroon ka kagibat nga. Anong mamugos ba man ka og dili gusto nimo? Nga naaman ko nakagusto nimo. O niya akong kuan direct. Mayroon ka nga, wa ko'y labot kay siya kung gusto ko na. Pinaigsog. Oh, Oh, sige. sige. Direct. Pero walay tion direct, walay tion. Oh, dagan ka dito gikan. Direct walay tion, walay tion. Wala tiyo. Sige. Okay. Lights. Saan ito direct? Wala ka ba? Anong gusto ni mo ang tao nga? Why gusto nimo? Walay gusto ni mo nga naamang ko. Oh, nga nakagusto nimo. Sige. Okay. Sige. Sige. Sige, sige. Sige. Light. Okay na siya. Inisingit niya direct. Inisingit na Anak niya. gamay kay aron makita siya siya na. Sige. Lights. Camera. Action. Action. Sige na ba? Suot ka dili. Sige na ba? Gibart! Anong pugso man mo ng tao nga wa na nakagusto nimo nga naamang ko nga nakagusto nimo? Ako'y labot kay siya akong gusto. Mali, usap. Mali, direct. Street imong pagstorya. Kung makuha ninyo ni last na niya, ugma na punta. Balik. Labot pa tong direct. Ha? Balik jud sa kuan. Oh, Balik sa sugod. tiyon eh. Oh, pag tiyon niya, Usa. Pagsiyon niya. pag tiyon niya, dagan na ka lang Dagan to. Sige. Lights. Camera. Action. Unsa man? Sugot ka dili. Gibart! Anong pugso man mo ang tao nga wa nakagusto nimo? Nga naamang ko nga nakagusto nimo? Wa kay labot kay siya akong gusto. Good. Good. Okay, direct? Okay kayo. So, salamat kayo no sa inyong participation. Makita gid ako nga nag-improve gid mo kada adlaw. Salamat kayo, Direk. And since Bernice karon sa Bado ugma, so mag-relax sa ugma. Action. We will meet Sabado, Domingo, okay, sa Lunes. Mag-mission ta. By Monday. Oh. Ay la, since wala ko sa Monday kay na ako ipagahimuon nga Grand Healing Seminar sa Cebu. Mag sa Merkulis na lang sa Martes. Artista. Okay, sa Martes ta. Same place, same time, Same location. same location. And same food. And yes,